Pang Almi Mata kay makatudlo sa responsable sa mass poisoning sa mga iro sa Bohol. Oy, hatagan ni 50,000 ka pesos nga ganti ha. Sampoy na kaon na ni tawhanan nganong yaman panghilo ang iro mga kaigsunan po, no? So ato ning sayro ang kompleto detalye pinagi ni katropa ang Almi Mata. Live report. Katropa Almi, good morning. Yes, nagtanyag og 50,000 pesos nga cash reward ang Animal Welfare Group nga Bohol Animal Rescue and Kindness Conbark alang sa pagdating sa responsable sa pagpamatay sa mga ero sa 12 ka lugar sa Bohol ug aron pasakaan kini gustong kaso. Matud sa barka, posibleng systematic poisoning o planadong paghilo ang nahitabo. Sa Pebrero ni kasamtang tuig, 10 ka ero lakip ang usa ka buntis na nakitaan nga pataya sulod sa usa ka subdivision sa barangay Buol, Tagbilaran City nga gituo ang gihiluan na gimando usab ni Governor Erico Ares Umintado ang investigasyon sa gingong paghilo sa mga ero sa Pamilakan Island sa Baclayon ug sa barangay Buol. Sumala sa bark sa lang Facebook post niya nga Marso 2, pila na kabulan nga nagpadayon ang maong insidente. Nanawagan usab ang grupo nga sulbaron sa hustong pamaagi sa komunidad ug otoridad ang problema sa mga ero nga naglatagaw ug giaghat ang mga tag-iya nga mahimong responsable sa pagatiman sa ilang mga kahayupan. Mga katropa, alang sa mapahimsog sa panlawas, inumog Santhona Plus Gold alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Almi Mata, XFM News. XFM report. Exciting.